Kasong estafa nga tubangon ni Jobelle baskog human siya misibat sa bayronon sa tanang services sa Nails and Cocktails Beauty Salon. Matud sa tag-iya sa maong salon nga gibuhat niya kini agig pahimangno sa ubang mga negosyante nga magbantay sa mga modus ni Jobelle. And this is just to create awareness. I know it's only a small amount, but it's not only about the amount. This is a problem for her. I think she's suffering from something, mental disability maybe. And I believe that she needs help. Nag-abot kaganiha sa prosecutor's office si Christy og kining taxi driver nga si Noy Boy kinsa gingong nabiktima sab ni Jobelle human wa bayari ang taxi nga dulan sa 500 pesos. Asoy niini nga gikan sa Pacific Mall si Jobelle sa Dakbayan sa Mandawi. Nagpahatod kini sa Kapitolyo ug dayon sa Cebu Museum apan wa na kini mibalik. Niingon sa dong. Unsa man din bayhanay mong paabot? Ku katong gwapa kayo, ma'am. Motong niingon sa dong maabtan na nakabuan-buan diha do pinaabot. Ingko mao ba? Motong murag nahugno akong kalibutan. Gikabalakan sa duha ka reklamante nga posibleng daghan pa unya ang nabiktima ni Jobelle. Jinky Bargio, News 5.